Straight to the point. Now, sa pikas bahin, kinini ang, pero before tingalita mo adto ining issue sa Mandawi, atong tiwason sa siguro tong issue day ni Kwanday, hindi kaya ba, Daikin, nga kanana ang ingon magutos siya nga wa say kaila sa DPWH, unya na adi ay man? Straight to the point. Unya, doon na may nag-send na kong picture, amo tinuod baka ni mga sukin tigpaminaw. Kinini ang, doon na day kayo daghang kaila to si Diskaya sad, mga friends tingali ni nila. Diri sa may kuan, kinini ang Sugbo. Straight to the point. Kanago makakuha kag kontrata Sugbo, magistorya tag tinuod, mahigala di man na basta-basta makadaog kag kontrata diha, wa kay kaila diha. Mao man ay kalakalan sa gobyerno Daikin. So, nakakuha sa Liluan, tulog yun ka mga project sa Liluan, Kutkut River, ang pamilyang Diskaya yun, Alpha and Omega, o ang Sentimuti, ha? Diripod mahigala sa kang Governor Gwen, ang St. Gerard po. Astila, no? Ato ni tagag, pagtagad, mga sukin tigpaminaw, unya kinini ang gawas pa ana, unsa man katinuod ning picture nga. Di man po niingon nga nagkita siguro. Apil man di ay mahigala, doon na may flood control project o doon ay project mahigala sa seawall, diri sa may uslob. Unya, doon na magoy nag-send na ko ining maongkuan, wa man ko ka matngon ani kadi man ko taga didto sa south. Apan doon na may nag-send nato dinhi, reliable rabaning source, ni akong gipacheck, uy, ni aman. Sa tupak ka na ding Alpha and Omega, dili di ay ingon nga dili sa Liluan, di po ingon nga dito sa Malabuyok o dito mga higala sa Alegria, doon na day po yung mga higala ni dili sa 2nd District. Niyaw, kini. O kini, pwede ba ning i-zoom in dong? Kini, zoom in. Kana. Pwede pa ma-zoom in dugang para nga atong mabasa. Unsa ning kuan na? Bebe, atong basahon mga kigalaan unsa ning unsa ba din nagana nga ni amade. Daghan ba di ay kuan na ni? Ha? Okay. Good morning Sir Noel Raffles. Grabe uwan to ni. Gikan padong barili murag dilubyo. Tinuod Sir Noel, akong gitawagan ron ang Pag-asa. Mingon man Pag-asa day nga kuan. Wala naman kuno. Medyo di man ingon nga doon nagik kanana ang delikadong kahimtang sa panahon. So, mga sterilize ko nun matod pa. Pero ato lang yung i-monitor, no? Una-unsang kalakihan Okay, unya, kinini ang mauni nga, di tapatak kag suloy-suloy ron, nya di lagi malikayan jud nani nga, ngit-ngit ang kalangitan niya na iwan-uwan, di gid malikayan nga makahinumdum tas flood control. Pero karon ko no mga easterlies lang makaproduce og mga localized thunderstorms, makauwan-uwan. Mato akong gipangutana Pag-asa mo pakita bang haring adlaw rong adlaw? O pakita naman kuno matod pa niya. Okay, sige, arita sa mga higala sa kinini ang uy, unsa ba di aman kining project this is where your taxes go. Din kini kunong dapita mao kining lugara diin napunta na nabutang ang atong mga buhes. Ang inyong mga buhes. Na ay name of project, ang location Uslob, Cebu, name of contractor Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Uy, so aduna di ay po diri sa may Uslob. Unya, date started April 17, 2025. Wa man butangi pag contract completion date, unya ang contract cost 47,768,157 pesos to be exact, 0.75. Unya implementing office DPWH Cebu 2nd District ni. Anya ang source of fund ang General Appropriations Act ang GAADI sa 2025. Mao kini mga kigalaan unya uy Uslob man.
tinuod ba ka ning dunay may picture nga nanggawas pod nga si Diskaya, doon haman tong picture ni Diskaya, naman asa to picture dong nga na may picture amigo siguro sila. Ining congressman sa 2nd district kani kini. Dili man ni siguro basi nagsugat sa SM ani day sa bang kuan na be ipaduol ko no dong. Oy, si Edsel Galios. Mao ba ni Edsel Galios? Mao ni siya si Congressman Edsel Galios. Dili man ni, asa man ni dapit ka? Di ba ni sabay ni Diskaya ka? Ano man ning, sa to padaghang yung kaila da kini si Diskaya? Good morning ni Congressman Edsel Galios. Kong, good morning. Abasi nagsugat lang mo ining Diskaya tingali. Nya human nagpa-picture mong duha, ha? Karon panahon na gud uso po ning selfie lagi. Pero og inani nga kuan, di man pud ingon nga artista gyud is Diskaya. Kana ko mga artista makasabot man ta nga makapa-picture kita, makasugat ta bisag asa nga artista. Ay pa-picture na. No pero kin ani naunsa mang hitabo akin di man pata makatuo nga dito man nagsugat pungko-pungko sa puwente. Ay! Onya kini ni ang medyo kuaning pagka-picture dunay nagpicture ini niya nagtan-aw ko ba nagkalibog ko asa man na may ininsik nga mga pulong sa likod. Diin ka andapitan ni murag private man ning kuana. Mayo siguro og maka-explicar si Congressman Edsel Galios ining kalakiha di ay kay naaman na pong Alpha and Omega nakasuod sa di ay diskuan. So muna akong pangutana diin makato so mura mag meeting man gyud ning kuana siguro. Basig nasayop ko. Meeting man siguro ni or basig nagkasugat man lang nga kadabang nakalit ba lang kasugat? Ay! No na nga di ko gusto nga atong pugson pagkunik ang mga dots. Nga na ay project sa Uslob sa 2nd district kini. Project kini sa kuan. Alpha and Omega may naghanang kontraktor Sugbo niabot magitaan ng Alpha and Omega. Na ato ning tagaag pagtagad mga sukit tig paminaw. Kay medyo kuan gyud ning hitabo Okay. So ato tagag pagtagad no, but before ta mo anhan dapita, ato sa i-check may gala kay naa sa si Jen Gallardo ron. Ipa-blur lang gamay day. Natay police report sa si Jen Gallardo or si Tweety. Aton dawaton ang report pero ato sang i-check ni kinaman mahigalay ni sakas lubing ani ambak maning unsa ba ni sus Ginoo ko. I-blur lang doy asa ha. Nya talan ni si Edsel Galios kay pa may mas importante na ron nga panahon na ha. Unya na lang katod-taod Sel ha. Ato ni sigutan